ko sa mga new subscriber. Si Ma'am Arlen Kalabson Vlog. Ma'am, thank you for subscribing me. My new cover, again, Visayan song. Visayan dako tayo. Gugmaku kanimudan inay sa gupon mo iming gibati ko pahiyong ka lang iming pahilayo gaw sa kasing-kasing may katahak wala na sa panuman mo kadang tanan ayaw kalimo ayaw pinangat kaduha ko ikaw nga bathala. Kasing-kasing may katahap na pa wad asa panuman mo wad tanan ayaw kalimo ayaw bathala. Salamat Ma'am Arlene Kalabson Vlog. Thanks for subscribe and subscribe din kayo kay Ma'am Arlene. Thank you very much mga kabukid.